Hi everyone, welcome to my channel. Okay, so in this video, akong i-share ninyo ang akong application sa Bizmates Philippines. Okay, yeah, so I know nakakita mo sa Facebook, daghan kaayog mga advertisement din ha about Bizmates. So kani nga company is Japanese company ni siya ug mao na ilahang process. So first kay gi-visit na ko ilahang website then na I apply now didto. So nag-register ko na yung mga information nga imuhang fill inan didto. Then after that naa kay portal dayon mahimuan kag portal. So in that portal or on that portal na English test. So the first step is kato application, mag-fill out ka. Next is English test. Okay, so okay ra siya ansira ng English test. I know maka-answer ka kay naka-answer man gani ko. Okay, sabton lang then basahon lang maka-answer ka. Then after sa English test kay interview. Okay. Ang ilahang interview guys kay dili face to face or dili one on one with the interviewer, but gitawag siya og one way interview kay recorded man ang imuhang interview. So meaning to say naaray question din ha, then mag-record lang ka sa imuhang question, then you will be given unlimited time to practice your answer. Yes. Kung ano siya, for example, dili ka satisfied sa imong answer kay pwede ni mo usbon. Ako gani kay nag-prepare ko daan, nagsuwat ko daan kay makita raman nimo ang question before ka mo click. So makita nimo ang question daan, nag-prepare ko and then gi-click na ko nag-record ayon ko. And then, dili siya mo diretso og submit. Imo pa siyang i-click nga submit. Okay. So that's why for me it is good. It is easy to do it kay kuan maka-practice ka. Okay. And please also they're looking tanaw nila ang imuhang pronunciation and also ang imuhang yes how you pronounce the words. Okay. And after sa interview, gisubmit na nako tanan and then nag-wait ko og 1 to 2 days. Yes, nasa akuan ko kay um nag-start ko sa akong application kay May 30 and then I think naka-receive ko pag June 1. Yes, naka-receive ko pag June 1 nga for demo na ko. So, mao ni siya ang ilahang mao ni ang ilahang message. Yeah, okay. So, gi-click na nako siya ang blue dinhi na ay blue nga nakabutang. Gi-click nako so direct ko sa ako ang portal. Then after anak kay na ay video training. So sa video training medyo taas-taas gid siya. Nay-ansiranan unya kay kuan giduka nako ato gikapoy nako sa manang dugay nako nahuman akong video training. Dili ka maka-proceed sa imuhang demo kung dili pa nimo mahuman imong video training. So kung anto na reschedule gid nako ang demo kay wala pa man ko nakahuman sa ako ang video training. So take note nga kausa ra ka pwede maka-resched sa imuhang demo. Yes, kausa ra. So kuan ang ako atang demo gid ato is June 3. So June 3 to siya then wa pa mo ko kahuman so akong ga-resched into June 7. So, gitan-aw na ko ang video training and sa video training guys kay naa po din ha kung unsaon nimo pag-conduct ang imong klase, unsaon nimo pag-demo na flow. So sa ako is gitun-an gid nako ang video training especially katong sample lesson mao toy himuon nimo inig demo. So gitun-an gid nako siya for 2 days. Then gisuon nako ang flow. Okay. Og yes nakapasar gid in town ko. So this is the okay, this is the
email nga akong na-receive karon. Yeah, so after ana is ako mo submit dayon ka og requirements. So naapay requirements and then kuan onboarding nako. So yatagan ako og schedule sa ako ang facilitator ganiha. Ang ako ang onboarding is June 15. So i-discuss daw na din ha atong katong mga requirements kay medyo dagan-dagan food og requirements. And by the way guys, buutan na kayo ilang mga facilitators na timingan gid ko nga ang akong facilitator kay pag demo nako wala ko gilisod-lisod og pangutana, just like what does it mean, what does it mean, wala gid nag-ingon ana. But based sa ako ang nadunggan sa Bizmates, ang ilang facilitators diri kay approachable and kind. Yeah, butan ra ang ilahang mga facilitators. Okay, so mao ni ang okay, I will let you see the process. Okay, mao ni siya isulod sa portal. Okay, mao ni siya. So na ay application, English test, interview, video training and requirements. Okay. So yeah, before ka maka-proceed again, before ka maka-proceed sa demo, kay maghuwat sa ka sa result nimo sa one-way interview. Okay, so if you have any questions, you can comment down below and I will do my best nga maka-assist ko o maka-reply ko. Okay, thank you everyone for watching my video and if you have any questions, again, you can comment down below. Okay, thank you. Have a good day. Goodbye.